Ang usa sa pinakakuyo na insidente sa kalasangan na masing kinsang tao kay dili maka-explain ug nakuhaan kani og ebidensya. Pero bag-o ta magsugod, kung bag-o lang ka sa atong page, ang ako ang mga content kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain, ug tanang bizarre moments na nahitabo sa lain-laing parte sa kalibutan. Kung trip ninyong inaning mga topics, just like and subscribe. So sa walay daghang istorya, mauning mga panghitabo. Dito sa lugar sa Sierra Nevada Mountain, naayo sa ka-hunting camp na gitukod pa atong 1950s. Sikat kay ni siya na camping site, pero gamay ra ang nakabalo o nakatuod aning lugara. Og masking ignan ka kung asa ni dapita, basig malabyan ra nimo ni, kay dili jud sa mailhan na usa ni sa ka-camping site. Ginaingon sa uban na para maabot ninimo aning lugara, kailangan pa nimo mosakay og kabayo kay lisod kaayo ang dalan, ug biyaheon pa nimo ni mga 8 miles. Pero ang dalan na padulong didto kay halos dili nimo mailhan, kay nagausab ang ilhanan kada tuig. Maong naay posibilidad na basig masaag ka. Si Ron Moorhead kay usa sa upat ka camp member na nakatuod ani na campsite. Gusto lang ta sa upat na sikreto lang ning lugara, pero dili nila mataguan ang sikreto, labi na atong nahitabo sa 1971. Sumubalik ta atong bag-o pa ang tuig sa 1971. Si Ron kay usa ka batan-on na first time gi-invite sa tulo ka original member na nakatuod ani na campsite. Og pag-abot nila ani na campsite, na-amaze si Ron kay nakita niya ang mga dagkong kahoy, nindot na sapa, grabe ka tinaw, og presko kaayong hangin aning lugara. Og ang mas nakapalipay nila, kay daghan kaayog mga usa o deer ang naglatagaw aning lugara. Og mao ni ang toyo nila, kay mao ni ang ilahang hantingon. Og grabe nila kalipay aning adlaw, og wala na sila ginapangita. Pero ang hadlok lang, kay daghan kaayog mga bear or oso na dagko kaayo aning lugara. Pero wala kayo sila nabalaka, kay naa sila mga dalang pusil, ug naapod sila gitukod na shelter na ilang mataguan pag naay mga oso na maglibot-libot atong lugara. Kaning gihimo nila na shelter kay gisigurado nila na tibay kaayo ni. Kani siya kay mga giputol na kahoy na gitapok nila, o gisigurado nila na dili ni maguba sa mga oso. So fast forward ta sa pahumanay na ang tuig sa 1971, nibalik si Ron o ang iyang mga kauban ani na hunting campsite. Nindot ning adlaw, kay daghan silang nakuha ng mga usa. Pag-abot sa gabi, nagtukod sila og bonfire. Nanihapon o nagtabi silang upat. Pero taod-taod, naa sila nadunggan na usa ka growl na ginatuuhan nagikan ni sa usa ka oso. Natural lang aning lugara na naa jud oso na maglatagaw paggabi. Kung naa sila madunggan, muhilom sila og paminawon para ma-confirm nila na usa ni ka oso. Pag na-confirm nila, mosulod silang upat sa shelter og paabuto na mawala ang oso. Pero kanina sitwasyon kay nihilom sila og ipaminog maayo kung usaba jud ni ka oso, pero ang ilang nadunggan kay wala sila kasabot kung unsa na hayop. Sa kahalok sa ilang nadunggan kay nag-una na sila panagan padulong sa shelter. Grabe nila kakurat ang nadunggan nila, kay usa ka dakong tingog na whoop og mukalit ang hilom, og naay mo balas og tingog na whoop sa laing lugar sa kagubatan. So naay duha ka hayop na nagabalsa nay og whoop na murag istorya silang duha na naa sa sulod sa kalasangan. Pero dili nila ni makita kay kaning duha ka hayop kay naa sa ngit-ngit na part sa kalasangan. So naarang upat
sa sulod sa shelter, nahadlok, nagtinan-away, ug nagpangutan-anay kung unsa ning mananapa. Walay nakabalo sa ilaha kung unsa ni. Kay first time nila makadungog og inani na tingog. Ug taod-taod, naa sila nadunggan. Nadagko kaayo mga tiil, nagdagan, padulong sa ilahang shelter. Ug ang upat ka hunters kay nagdali-dali ug adto sa mga buslo sa shelter kay para makita kung unsa ni mga hayupa sa gawas. Pero ngit-ngit kaayo ang gawas. Ang nagahatag lang kahayag kay ang bonfire nagibilin nila. Pero kaning duha ka hayop kay dili mo adto sa kahayag. Nagpabilin sila dito sa ngit-ngit na part sa kagubatan, sa mga likod sa kahoy. So walay makita ang upat ka hunters kung unsa ni sila. Og nagsugon na pod og tabi ning duha ka hayop. Pero lahi na ang tingog nila compare atong una. Ang madunggan sa upat ka hunters kay murag mga lingwahe na jud sa tao, pero dili nila masabtan. Ginasabot nila pero wala sila kadungog unsa ni na lingwahe. Natingala sila og nahadlok ug naningkamot sila nalilion para makita kung unsa ni mga hayupa sa gawas. Pero wala jud nila nakita kaning mananapa. Nagpadayon lang sila tuyok-tuyok sa ngit-ngit sa shelter sa upat ka hunter ug di sila magpahayag. Kaning upat ka hunters kay nahadlok ug nagpatunga sa shelter kay basig kabuton sila. Kay kaning shelter magun nila naapoy mga dagkong bangag ug sa pipila ka oras sa sigigdagan-dagan sabay istoryas lingwahe na dili masabtan, kaning duha ka mananap kay nanagan palayo sa ilahang shelter. Wala na nigawas ang upat ka hunter sa shelter ug nagpaabot sila na mubuntag. Ug pagkabuntag kay nagdali-dali sila og pasi atong lugara. Ug kaning upat kay mga eksperyensyado ug brusko na mga hunters. Pero katong gabi una kay gibati sila og katalaw. Pagkauli nila sa ilahang mga balay kay wala na nila gistoryag balik ang mga panghitabo ug gusto na nila kalimtan ang tanan. Pero si Ron kay gibati og grabe ka interesado aning mga mananapa ug gusto mahibal-an niya kung unsa ba jud kahaani sila. Maong iyang ikumbinse ang iyahang tulo ka kauban na mobalik ato na camping site para mahibal-an ug tan-awon kung unsa ba jud kahato sila. Pero kanina pagbalik nila kay nagdala na og audio recorder si Ron para ma-record ang mga tingog aning mananapa. Nibalik na sa campsite ang upat. Pero kaning adlaw wala sila ni hunting. Focus sila na mahibal-an kung unsa ni mga mananapa. Naghimo sila dakong bonfire na duol sa shelter ug nagpaabot lang sila na mobalik kaning mga hayupa. Kaning upat ka hunters kay makita silang mga dagway na hadlok kaayo, nagtinan-away. Nagsinyasay kung sigurado ba jud ka sila sa ilahang ginahimo. Pag-abot sa gabi kay naa na sila nadunggan na murag mga nagdagan na dagko kaayo mga tiil sa ngit-ngit o madunggan nila na padulong sa ilaha. O kaning upat ka hunters kay nagdali-dali og dagan pasulod sa shelter. Gisirado og tarong o gion ang ilahang audio recorder. Successful na na-record ni Ron ang mga tingog aning mga hayupa. O kanina recording kay gipatan-aw kay Dr. Arlene Kerlin, usa ka professor sa University of Wyoming. Si Dr. Kerlin ug iyang team kay gistadihan og taman kanina audio recording. Duha ang na-conclude ni Dr. Kerlin. Ang una, kanina audio recording kay dili fake. Wala ni gitikasan o tinuod ni na record. Ang ikaduha, kung unsay kahimo ani na saba kay dili ni gikan sa lalaki. Kay taas ra pod kaayo ni o ubos na pod kaayo compare sa tingog sa lalaki. Gidungog pa sa doktor na base sa ilang pitch og track length sa mga tingog kay ang hayop nagahimo daw ani na saba kay naa sa 7'3" to 8 feet ang katason. Naapay ni dungog sa study ni Dr. Kerlin. Mao ni si Scott Nelson, usa ka retired US Navy cryptologic linguist, miingon nga sa tuig na 1971 imposible na si Ron o ang iyang tulo ka kauban na himuon ang mga tingog na naa sa recording. Daghang gusto mo debunk ani pero walay nakapatunay. Kung nagpabili ni
na usa sa pinaka-legitimate unedited recording. Pero kanina recording kay hangtod karon usa gihapon ka misteryo. Paminawan ninyo. Two of them across the creek at the big rocks. It's a hard act to follow. It sounds like he talks to us and they talk to each other. Yeah. Right there, it just seemed to go right through there. Kung trip ninyo mga dark, strange o mystery stories, nag-release ko og long form video once a week. So like, share and subscribe, o kung naa kay mga suggestions sa topics, just comment down below. So katulang, daghang salamat, dalaygon ang Dios, ug mamainit na ta.